Dinay dakong kuros. Gamay ra ning kuros daw. Ato sunahan ya tapos wala ko katuwa niya lang ta. Welcome back to my YouTube channel. For today's video ay hindi kami sa cemetery para muduaw sa mga mahal sa kinabuhi. So nito, libre ni? Libre din nila eh. Gamay pa magunang kuros ha. Mo din ay dakong kuros. Gamay ra ning kuros daw. Gawa na ra ko. Ayan. Nawala nagmagi pang lubong mo diri na tamo. Diri na lang mo kuan. Tusok. Dani ra lang ta? Shout out nga. Ato sunahan ya tapos wala ko katuwa dani lang ta. Soon. Mau abot ya vlog. Si Asram ni mau abot. Di dyan ikaw, tago-tago. Ahadla ko kamera. Ano yung remembrance ba? Tiguwang na di ay. Diri ba gilubong si Lola Polon? Kisa may gilubong diri di ay? Ah. So dito na po sa kuan re. Sumuhon na po ta dito sa Mayuga. Colored. Kuan ba papabalingan ko ni no? Diyan ikaw. Parang seryoso kayo. Hi. Asa naman to si Catherine Bernardo ani? Hindi ara. Ayan. Ako nga dalaga eh. Bulawan ni no? Bulawan. Nabi Bulawan din anong Bulawan ni pangalan ani? Bulawan. Kita sa Bulawan. Naigurong ini. Danang Bulawan diri. May gani kayo ni mga gubas bagyo no? Gumba na ni. Naguba ni sa bagyo? Panasin. Wala mangon. Pati ang naman dahil mo pa. Diyan ka. Dili ko di. Adto ka mag-drive ka palugso.